Guys, amunat mi kay nangawat mo kog kuan kulo. Sige, istoryo man giun Namot. Namot sila kay kuan. das ko yon. Hala. Oh, sige yon. Kay kanang naman. Vlog ka diha. Nakuan ni kulo unsa. Hi guys, masang buntag ako na pod ni sa Florida sa Verse kanang niuli ko dari sa Alicia. Kana lagi ko dari og kanang nganong Florida o Florami ang among ngani Florami kanay nangutanan sa si tatay ang katabagan unsa guys, adi ako sila mananghilin di kan sa kanang naimani unsa di po sa lianan sa mag-birthday na ba sila karon September hapit ang interview sa lianan unsa isang gusto paliton. Katong Mickey Mouse lagyan as gawas. Sa imong palitan sa imong sa imong papay sa imong birthday sa imong mama ato bang dari kamera. Mickey Mouse. Unsa man nga Mickey Mouse Mas gawas. Mickey Pait nga tumay ka. Nga tumay ka. Ang sangkot guys, Mickey Mouse ko na isang paliton nga. Di ko nga Mickey Mouse. Di dakit man. Ah, jacket pod. Dibog jacket da. Kanina ka naman tingnan. Ani man sa nina cake unsa man nga Mickey Mouse. Ano makang ipalit Mickey Mouse sa na, ana maging Mickey Mouse sa na, ipalit mo. Dodad tuwa. Unsa ina? Para pos man ang di basic kay maghimo ko no si Jag Suman. Jag agtulo dare si Florame, si Terry og si Mayo raman diha. Ako ra po dare nagsamok-samok ni isang bahay. Okay magsamok-samok dare. Jagi mo po nang sa may mong gusto si mong birthday nang. Ang si Manang Helen September sa kanang Kraingon. September unsa? September 21 si Manang Helen. September 23 si Alex Bertodaso Borato ijang YouTube channel birthday ni dyan sa September 26 si Aliana. Interviews maragang sa kuno isang gusto siyang birthday. Nakaihi yung gusto ni guys, nakaihi ko sa nihiling sa Aliana to Hi guys, ara ko sa mong kusina. Dari sa Aliana dia. Kanang sa to imong gusto rin sa imong birthday yan. Mickey Mouse gawas. Mickey Mouse sa gawas. Uy, ginuog ko Mickey Mouse sa gawas. Dilo kasi yung mama, anak Mickey Mouse sa gawas ma. Ma, Mickey Mouse. Basta ka nang gana ko dari, zakar sa teka tapasilong. Tapasizang lungga to Mangutana ko ni Za o kanang ano nga, kanang nay. Ako, Flor de Lisa, si Florami po, Za pareha. Za kanang nay, si tatay ang pangutanan. Ganas tatay, nga naman ko no tay. Nga, kuan man tay. Sige rin po. Alas, hindi sa Algias ang banapin, ulit ka. Ikagka mo na ba gusto kumangay, hindi ka kung pagay na masangay sa buwan sa Mayo. Mananggi, nga Isa na, lagi, kinamanok. Flor de Lisa. Mo day ko no guys, mo ko no kulisan Za. Si Florami, Si Kurami, ijuin ka po sa nasangay po ni Flor de Lisa, kaya natawa mabugmayo, mga apon di watag nga siya Florami, mi Mayo, Florami, mo na ang ginanga. Flores de Mayo, ang gawira ginangaan sa Flores de Mayo, mga ginangaan, Florami, mi Mayo nga ng mi, sa Bisaya. mo din na guys, sa pag Florami, mayon tanang isang mi sa spelling Za. Nasadot ko no pagparehistro para pa sa Flor de Lisa nga is Za. Pagkanas Florami, kuan pag-graduate na guys school 1993 mayang pag-graduate na guys school ang sinanay burus na namiza kuan ako kalipat April nag-graduation namin sa pagkamayo nanganak si nanay kasi sa kadadod uli na hadarig Bohol arang kay Bright man na Bright nas Florami sa kanang nay bata kanang elementary pa na bisag bagzo kanang maghilak magpahatod ka sa nas nanay. Di ba, Nay? Sa bagzo, magpasa sa eskwelahan kay Bright man ang talented man nga bata sa ako, hindi mi pareha. Sa ako, lain po kong talent, di man ko bright, za. Tanang talent, tani za, haniti mo sazaw, kanta, nani za tanan. Mga na guys, kay bawa na dyan mo, o kanang ano si za nga, Florami, ako, Flor de Lisa.
Kay pareha day mi og buwan. Mga nagisunog na sa sangan. Pero sa agaban pag nga naingan guys nga nung Monica ko pag kuan na bunzag Monica agahang kuan ngan kay agpari wa ko rin sugod sa Flor de Lisa. Mo na nga naahang Facebook ni Flor. Kay ang Monica dari sa amo diri sa buok sa among lugar way na kailag Flor de Lisa ang nga nagaang nailhan dari Monica. May mangutan na kisa ng Flor de Lisa. Ako na. Unsa? Mo nagahang Facebook ahad jung butang Nika kay ag kanang may tanan sa dari sa amo. Ag nakaila Nika. Ag Flor de Lisa mo na ahang dito sa NSO. Mo dyan ang gigamit. Kay mo man ahang na resto. Unsa ka ng Nika sa pari na Monica mo na nga Nika Flor ang isuwat kay may maglibog kay si tatay ba sa 15 anak. Ag ba naglibog? Karang nay. Lain ba ko nang Monica, lain pa ng Flor de Lisa. Ako ra na usara na siya guys. Kanas tiri, at tilibers. Oh, si Teribers ko na. Katrisi pa na, ako pa'y naghimog nga ng Teresita. Katrisi mo na. Nara guys, information namang tulo. Kay ba na mo kay ara man kasag sa vlog kay arang lisira mag-isa-usag tubag sa mga nangutana nga karang nay ko nagiban nga pa kay bawo nga isuon me. Oh, danihan na lamang i-vlog dali sa day istorya. Pati Teribers mo de kunong Teresita kay Katrisi. Kay Katrisi man sila siya. Kadong salamat sa mga naka-subscribe sa YouTube channel. Paki-subscribe lang Flor de Lisa Verse o sa kanang nay paki-subscribe po sa ang manghod nga si Alex Bertodaso Borato sa kuan pod guys ang igagaw nga si Teacher Sabina. Paki-subscribe po sa kanang nay sa apong kuan kanang nay kadangan-dangan ang mag-vlog si Cherilyn Beloria Family Vlog. Hi guys, ana mi dari manang iso nagtatayin sa anggo hamig okra. Awiririya na. Guys, sarap ng hangin, murag ni bagjo. Uy, ginoo ko. Paano kasi gani? Kada uli na dari mga ko dari gokra kaya naman sila gokra na. Ya, kuy-kuyog siya na. Mga bunga. Okay, kait man. Grabe gusto daghangin, no? May bagjo. Alap. Alyan na. Ali. Ali, day. Oh, buwang na na. Si Jag, yung kwaon. Hi guys, sumana kong pangipog okra. Huwag ka na na. Sumana po may istoryang tatayog ni nanay. Diyan karon. To ama di kuno si Flora Mayog si Siri sa Ilas Mayor. Maapas ko. Diyan ka nang nay. Na maglakaw ako guys. Ako ra usa. Ang lakon sa mo dito na paguguli. Diyan ka nang nay. Tindahan ni paguglakaw mo. Hi, de ko kang kuan. Mamay insog sa isang uyab nga nakaroon sa Cebu. Kanang hi, de ko sa isang uyab nga si Tato, si Danica. Hi, de ko sa isang uyab nga si Danica Hirda Donaldo. Hi, dahan ni mo ma'am. Diyan ka nang nay. Stout pod kang Jane Usyo. Napon sa YouTube channel. Paki-subscribe po ninja. Paki-subscribe po ninja. Idang YouTube channel. Jane Usyo si Diyan. Nasa Tagag na. Hi. Hi, day. Diyan guys. Diyan na po. Kapasay ko na ito kay mukaan kong kulo. Kaya nagluto ko na sila kulo. Sa mga zo ko. Nagluto ko sila kulo sa Ilas Mayor. Diyan karon mga tuna ko. Di na lamang ko mag-vlog kaya maglakaw mo guys sa sanggagyan di si Agi. Di sa laman hay vlog kay magdali ko. Kay haponan sa kanang may matuko nila mahapos ko karon ta sila dito sa Ilas Mayor na kanang may. Nay na lamang ko glakaw guys ang andara pod. Hi guys, ana gazot ko niya po na ning apas ko nilang Floramida ko sila Mayor unsa. Arang mo jeng lami akay daman jay ko. Sige dali. Sarap pod. Mo kasi mazuhon. Kulo. Nama si Kulo. Jadi asro rami. Hello. Lusa na kada busog na. Ang yapas guys kay nag-vlog wala kami natong tatay nang utana. Kani sa kay bawo kayo mandiha. Ndara ba sang gilibak guys. Dira lang ipotong libaka kay kon man. Basta isa lang tong abangan ang gilibak ito ganina sa vlog sa kanang nay. Mate di bo pamat din yung mga vlog. Vlog ra. Atangi. Ang gilibak si Florame kay wa man didto pagabot ang yapas dari sa may Kulo.
Parang lami ajud. Nagsisiwa ha? Bayad. Yara ginuko tagyisiwa ko no. Ja, guys, as mayor. Di kasi sa ko no basaran ko pa hato ah. Ta. Di dango ra wajad. Ah, kay Carmen. Wa pa ko sa maligo. Kami sa gitang naon. Sinawon. Dito. Kulo, sabi ko, agkulo ko. Na nagkulo diha na nakaan ko rang lami kasi wa ka kagulo diha. Dara. Ito pa na ito, latid na. Taga wala tiklatik. Kararahang kulo. Guys, amunat mi kay nangawat mo kog kuan kulo. Sige, sa istorya, managiun. Namot sila kay kuan. Nas kulo yun. Hala. Oh, sige yun. Kay kanang nay naman. Maka-vlog ka niha. Nakuan ni kulo unsa kanang nay. Ag sinanay ko no, pangadyo ko nog kulo sa sa pura mi gitugnaw. Now, mo nagdakit og maga. Gikataan ko nila kaya nang istorya ako naman inawag ang kamera. Era guys. Kitugnaw kay tugnaw man dari. Ag si Tiri dalahangag. Ha? Gikuanan gikuan siguro gikatlan. Agad planet irot yo. Asa na ito yung silit. Ano na, agad maguli mayor naman na nagibilin. Ang bagol na dari. Basta kawato na nani. Mga aliwaros guys. Ano tayo kadangag. Anza ka lang mato na mi guys. Ja, mo sila ray babay kay dihang wit-wit nga kulo sa kabag. Bye. Bye.